kaming duha, di wala may anak na, anak na, buhadaan. Sakit gamay? Sakit gamay? Ah, bila ka buhok? Ah. Buha ako ate, yan, lima ko. Ang sunod na. Professional na ko yan, lalo mga kanya-kanyang trabaho balay. Mag-explain ko sa iyo mga ma'am, paminawa ko ha? Opo, yan. Mag-explain ko, paminawa ko, kaya importante kini sa itong kalawasan, dili lang para sa mga apel po ko, ha? Kani dire, kung mapagamasayot, mauli palay sa uric acid, palay sa sugar. Palay sa uric acid, palay sa sugar. Ay, kalimutan? Opo. So, automatic, kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo, mag-sticky ko na siya. Dili maayong circular sa dugo. So, kung mabot ang time nga, di na magtarong circular ang atong dugo. Kung nga ito na-refer sa doktor mo, na pinakababa nga rason nga nung i-dialysis ang tao. Depende lang yun sa doktor, depende lang yun sa imong kondisyon. So, karon pag matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid, kani dire, ang mapikton sa tao hap siya lawas kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar, kani dire, ang mapikton sa tao hap siya lawas kaning tuo may maygo. Muna kung na kay napansin nga nganong ang stroke dili pareha. Naiwala, napoy tuo. No? So ana na siya ang explanation. Karon pag atake sa stroke ma'am, sugar kag uric nagsabay gyud prostagas. So ang resulta na niya gulay na gina di na yun na siya kalakaw, no? Luhay kayo, no? Pero pwede pa na to sa matabangan pod kay para lang yung makalakaw siya, no? Niya napoy ban atake nga pati ba madamay. No, luhay kayo, no? Dili na sa salida tinuod na siya. So karon manikamot yun tamang nga wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ang nga kanatong uric acid dire, di yun siya mataas ma'am, ha? Una-una, bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nay kaliskis, pasayan, lukon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding, lamang loob ha? Labi na dyan si karne. Paano kayo? Kani sakit dili. Sakit kayo. Kani gitandog na ko nimo ma'am, lusay ni ha kani ha. Kani lusaya pag di nato ni tandogon mo dako ni siya mo ni Ano no. ang sakit kay permentiya? Mo ni siya Pero inungdan. napunduya ba? Kani sa lusaya mo ni inungdan nganong naitao nga magsugod-sugod, o man ta sa may stroke. So mo ni siya inungdan ang tawag ganin niya ma'am osteoarthritis ha kani ha. Osteoarthritis, kani ni arthritis, kani ni arthritis. Kani arthritis siya ma'am. Para maligaya nga di ni mo atake ma'am. Pohon, una-una bawal mo kag itlog, Islog ya? manok, ha? Itlog, manok, ginamos, mulat, uyab, pasayan, alimango, balot, ha? Naka mo kag balot. Dili manok ra itlog. Taon gud ta, pero dili gud sa permanente. Pag masakit, undang, no?
ana jud ka sa YouTube.